RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Magkining sa kababae nga taga Lanao del Norte ang atong matadampo nagdastangan nga Joy. Unsa, auntie? Nanawag si mama nimo? O Joy, nihangyo nga paeskwelahon ko no ti ka dinhi sa Cebu. Kaikog bayan ako ninyo, ti uy. Jesus da, mura biya kaglaing tao, Joy, oy. Huwag gini problema nako kung naa pa lang ko'y kwarta. Pero dili ko sigurado kung makasuporta bagid ka ako sa imong pag-eskwela. Mag-college ka na, good. Mahal kayo ang tuition fee. Mao ba, auntie? Pero ayaw kaguol, oy. Kung gusto gid ka mo eskwela, nailaing paagi. Unsa man, auntie? Pag working student na lang. Ug ari ka puyo o banako. Sige, auntie. Buhaton ko na. Maka-eskwela lang ko. Anak, gyud. Sige. Kinahanglan nga makaanhi ka dayon, ha? Asap? Oh, auntie. Salamat. Anhilang usa ang imong kwarto, Joy, ha? Kwarto ni sa imong ig-agaw. Pero tuan naman siya sa syudad nagpuyo, nag-boarding house man dito. Ikalang unsay gamit din, he. Salamat kaayo, auntie, ha? Wisa pa yan. Feel at home lang yun, ha? O tawagin ay si mama nimo, nga naabot na ka din sa Cebu. Oh, auntie. Day, Joy, happy na to graduation ball. Na nakaisulop? Huwag pa tayo, uy. Huwag ikapalit, anak. Working student ba yan taon ko? Naningkamot ko nga magkakwarta. Hindi ko mapataka o gasto. Oh, hinuon sad. Pero dili mo ka kinahanglan mo palit og mahalon nga sinina ba? Pwede ra magani na nga mangukay lang ta? Bitaw, no? Oo. Nagtrabaho man ako uyab sa usa sa mga okay-okayan. O unsa man? Mangukay ta. Sige. Hi, Be. Friend day na ako si Joy. Ay, sila Joy. Nasuroy lagi kami. Oh, mangita big sinina para graduation ball na mo, Be. Sakto yung kayo. May bagong abot nga manindot. Dito ha, kaya kayo pakuha. Nel! Tadagod pa yung mga bagong abot nga mga sako. Karon pala yung kita na niya, Be. Bago? Oh, Obi. Diara bro. Gwapo lagi ni siya. Trabahan din ni siya din eh. Sila. Yeah. Sige. Pamili mo. Ay, digit ko mapulaan o tanaw siya na akong kanindot niya, uy. Dili siya pilihan ng trabaho. Kugihan pagkit kaayo. Day, kani nga dress, Day. Oh, ang ayan ka, ani. Huy! Day? Ayay. Sige, magtanaw atong bag-o nga trabahante din, he? Type ni mo, no? Gwapo siya, Day, no? Oo, gwapo. Pero, ayaw pa ila din ng mga gwapo, Day, oy. Batasan, maoy basihi. Ay, ambot, uy. Na-starstruck yung ko niya, Day. Nakapili na ko og dress. Okay na ko, ani. Ikaw? Okay rapat ko, ani, Jackie. Hi Jackie. Ay, nalakog humanong pamilya. Uy, Mike! Oh, humanan ako. Asa mo tayo si Ron? Gisugo pa ni ma'am. Ikaw Miss Guapa. Managa pamili? Oo, humana. Okay. Abi lang inyong pinilian di kay akong poston. Sunod mo na ako. Kailan mo to niya, Jackie? Oo, uy. Suod kaayo itong higala ni Ron. Nga naman, type sa di mo? Yak, dili, no? Presko. Uy, hala no. Buotan ka na. Og single pasad na.
Si Neil akong ganahan. Okay naman, oh. Mira, tag 150 pesos mo, taga usa. Sa man? Kuyugan ta mo sa paingon sa gawas? Ayaw na. Dili man ni mga pungkol. Oh. Tana, Jackie. Huy, ikaw ba? Nagminaldi talaga ka ni Mike. Di ko ganahan, uy. Di ko nag-press ko. Kanang obvious kaayo nga nakagusto. Joy, ingon anak mo gina si Mike, good. Gentleman. Hugaw lagi ka guna-huna. Ha? Kung ako'y pabuton, no? Maayo pa si Mike, kay sure ta nga buutan. Tarong. Kana si Neil, gwapo lagi, pero bago pa na itong nakaila, uy. Wapa sa tamasuhitos batasan, anak. Jackie. Mao nang ikaw, pangay pasaylo ni Mike ugma. Maldito ra kaayo ko. Sige. Kuyogi ko ugma, ha? Baby, okay na mo? Dili, pi, uy. Giubanan na nako si Joy. Na si Mike? Na, wara ba? Last day niya gapon. Yun isang probinsya. Ay, mao ba? Hmm. O niyan, saan man na ni mo, Joy? Nalingaw lang ko sa akong amigo, ante. Amang manis Neil, eh. Sige, magpadaog mga quotes. Napay mga pick-up lines. Ay, gwapo na. Sweet pa cute. Joy. Ano sa Mike? Imo nang uyab ka ng text-text ni mo, diha? Oh, dili man, ante. Oh. Wala may problema na ko kung mag-uyab-uyab ka. Basta siguruha lang gyud nga dili ka mo mabdos. Kay kung mahitabo na, papaulion tagyud ka sa inyo. Ante. Pagtarong gyud sa imo pag-eskwela, Joy. Pero dili mahiubos si mama nimo. Oh, ante. Unya, day. Wa ka magbahay nga imong gihatagan og number si Neil. Wa, day. Sweet magani kaayo siya. Ay, ambot, nga nang maayo kaayo siya mapakilig og istorya, uy. Basid na anad na nag-atik-atik sa mga babay. Day, kay baw ko, nabet ni mo si Mike kay kang Neil. Pero, dili man sa siguro sa no kung ila-ilawan ako si Neil. Noon, sad. Pero, si Mike manggod, wa ni mo hatagig chance nga magkaila-ila mo. Kana man hinuong menu imo nagustuhan. Ha? Minyo? O, day, uy. Menu naman day ko na snail. Unsa? Ay, naglipo ko. Kung ang iba kumutuo sa giingon ni Jackie nga minyo si Neil. Ay, ako lang siyang pagtanon aron makasiguro ko. Oh, si Neil, nanawag. Hello, Neil? Hello, Joy. Neil, hubog ka? Kainom lang gamay. Pwede mag-istorya? Ugma na, Neil. Hubog ka. Dili ko gusto makikistorya ko, Bog. Bye. Thank you kay nisugot ka nga makita ka, Joy. Sorry kayo ha kung nakasama ko ni mo gabi. Nganong naghubog man ka? Naro ko'y gamay problema. Pero karon okay na. Kay nakakita naman ko ni mo. Sus, kachar. Pero nganong di niya nakikita na ako sa motel? Gusto lang ko mingaw nga dapit. Gusto kag mingaw? O mahadlok lang ikaw makitaan sa imong asawa? Joy,
Kinsay nagsulti mo, ana? Tinuod yun ay naminyo ka niya. Um... Oh, Joy. Pero nakagusto ko nimo. Wa ko'y labot niya. Maayo na gid nga wa pa ta magkauyab. Nagbawaan na nako maminyo di ka. Ayaw na pakita na ako gikan karon. Wow ha? Kung makahilak-hilak ka diha, murag na sila uyab. Dili lagi may uyab. Pero nakagusto naman gud unta ko niya. Uy, day, ayaw na sige gilak. Uy. Tanan na. Kuyog na tas okay-ukayan. Maadto ko. Dili ko gusto makakita niya. Ay kabala ka, uy. Gitaktak na siya siyang amo. Kay parte maglaguta siyang amo. Kay gisong man snail siyang asawa dito sa okay-ukayan. Kay daghan rin kayo nagbabae snail. Unsa? Ako na yung mga ipasensya sa gibuhat ni Neil, Joy, ha? Okay na ron, uy. Wa man sad mi makauyab, cute. Pero nangita pagyapon kaguyab. Kung naay mo abot, maayo. Kung wa, okay ra pod. Bago kong abot, Miss Guapa, pwede kong mag-apply? Di ba ikaw man to si Mike? Yes, katulad ang imong giminalditahan. Oo, ako to. Sorry, Mike, ha? Mudawat naman kong cellphone number ba? As peace offering. Sige. Onya, quits na ta. Pwede sad og uyab na ta. Amaw. Wa ko magdahom nga si Mike nga bati ang ako unang impresyon niya, may ako mauyab. Magkasinabot gid mi sa tanang butang. Og taas pud kaayo siya pasensya nako. Maong taas na pud mi og agi karon. Kaslo na mi sunod buwan. Dini na lang mi kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgal lang ko niyo sa pangan nga Joy. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang sa dang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong tiyo. Napasanginlan man gud ni siya nga nangawat. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Manlaba talon, ma? Oo, ang magdi. Kaya Sabado man ron. Tinglab ba magidron nato. Daghan magani ta dihag labhonon ron. Kinahanglang manglabagid ta ron kay tingalig puy-an og lamok ng atong mga labhonon diha nga iyo lang gidanok sa suok. Ang uban gani pataka lang mo hay-hay. Kuyaw gitas dinggi ani. Ay, nasige na lagi, ma. Manlabang ka ta. Taasa pa nilitan niya. Nangutan na ramang gudunta ko kung manlaba ta ron. Sige, ma. Ako na ang andamon ng atong mga labunon. Ay ako na lang siguro'y andam. Kay ikaw, sugoon ka na kog adtos ilang tiya nimo. Panghuwam dito plangganang dako. Ha? Plangganang dako, gyud ma? May planggana man ta, ma. Ay gamay ra ng ato, uy. Unya daghan kay tag labhonon, dili na paigo. Og usa pa duha ta nga manglaba. Magtagsa tag planggana ini kuso-kuso nato aron dali ta mahuman. Aw, mamungkid ka, ma. Na sige, manguwam ko og dakong planggana sa ilang tiya. Tiya! Tiya, maming! Nakadiya sa inyo, tiya! Manguwam ko no si mama og dakong planggana. Tiya! Ay, wa may nitubag. Wa man kay tao. Tiya! Stoy, nagsaba kay natog pastiyo nimo. Ha? Natuog pa? Nga udto na maron tiya. Alas 8 pasado noon des buntag. Unya, wa pa di ay pamahos tiyo. Ida mo matara na gutomon. Ha? Unsa may ato? Ang manguwam si mama og dakong planggana ko na tiya. Ay, manghuwam ka raman di ay og langgana. Pero perting sa baan na nimo. Makamata na stiyo nimo. Hasol kayo na umoy magmatatawhana. Halalakaw ko as likod sa bahay ang dakong planggana. Mao ba? O lagi ma, wa pa man mo mata si tiyo. Unya murag na suko pa si tiya nga sabak kuno kay ko nangay katahuran. Kay makamata unya kuno si tiyo.
Kanusa pa di ito makapamahos tiyo kung dili pa siya gusto mo mata? Ay, hinis maming, uy. Wa pag yun mo tagam. Nga kanas din siya, kung mo'y magutman mo, andar pa yun na. Katong iyang murag mawa sa iyang kaugalingon, ma? Oo, uy. Magpataka na naglakaw kung may magutman. Magdagandagan. Huwag yun mutagam sa maming, anak. Hala no, kahaso lagi ko ng tiyo kung mao'y magmata, ingon pang tiya. Hain may hasol, anak, ron, kung magpataka na sa niya naglakaw. Matagbaw man noon nagtagpangita. Maugid, ma. Natana, uy, malaban na ta. Pero dili ta mahapunan og human. Daghan ra ba ng atong labhonon? Ay, kakapoy kita ining manglaba. Uy, ay sakit ka itong hawak. Haplasan ti ka, ma. Ay, ayaw na. Si Papa na lang nimo. Ipanghayhay na lang hinooning atong nilaban aron mauga. Ah, sige, ma. Iuli na lang unya ni nako sa ilang tiya ang planggana, ha. Ini ko man akong panghay-hay, ma. Mayo! Oh, Mayo! si tiya maming maay. Na, kuha na magkanis planggana. Ay, di gidi kakuha man sa maming og butang. Uy, kuhaon man dayo. Basin uglay ng tuyo anak niya, maoy. Tiya! Ngano? Joy, wa diha si Tio Dinsyo ni mo, Joy. Ha? Da, tuwa na lagi. Nawa na sa densyo, kinagutman na masabto. Lain si Tiyo ug maoy magutman. Mamurag wa siya sa iyang kaugalingon. Maong hasulan ang akong iyaan aning akong uyuan. Maingon-ingon nga murag wa gyud ni si Tiyo sa maayong panghuna-huna. Ilabi na gyud kun magutman. Maong maapil sad mi og kahasol sa panahon nga mawa si Tiyo. Unya, Ay, kapoy na lang tagpangita ni Dinsyo. Apan wa gyud nato makiti. asa man ka taon to si Tiyo, tiya. Uy, naingit-ngit na. Ang panihapon ning taon na dito. Da, bahala tong tawhana oy. Naghasul-hasol biya siya nato. Upay daghan patag buhatonon din isbay. Ma! Diyan na nagis papa dinis kusina. Natug. Uy, hala tiya. Naara man lagi di ay kuno si Tiyo sa kusina. Ay, salamat in taon. Kay naara di ay sa taas sa inyo si Tiyo. Ayaw tandog gadyon ha. Kay mulakaw na sa niya na matagbaw na sa tagpangita ana. Unya tiya, ang panihapon na niya, gabiin na ba ya? Ay da, mirisi niya. Tinganong nilaag siya. Di kapoy baya tagpangita niya, Joy. Unya, ni uli ra sa DS ang iya din sa amo. Mas may na ay, hindi na siya tugawon siyang katog, aron way hasol. Tiya, Labaw yabag man sabday ni Maming. Musamot gyud kayabag ng panghuna-huna ni Tiyo ninyo nga magsigil ag kapas mo. ang panihapon ka tao ni Tiyo, maoy. Ah, sarog dili sab gito niya pakanon ron. Gapag adto nimo ganinang buntag sa ila, wa pa sab katoy pamahaw. Lagi, ug ang paniot to sa niya, ma. Da, problema na ng tiya nimo ay. Bahala na siya. Iwa mo sa tay mahimo ana. Kay masuko man ka sa tiya nimo kung pukawon sa tiyo nimo. Ma. Buntag naman di ay. Si Mama marunong naghilak. Nga naman ka? Akong kanaugon. Nga naman? Ay, napriso ko no sa tiyo nimo, Joy. Ha? Uperting bunuoga. Nga naman, ma. Si Papa Manimo ang nakasagap sa balita ay. Nga no di ay pa. Ay nawa ko no si tiyo ninyo gabi tungang gabi Nagpataka lang kunog dagandagan. O mo nali nabalitaan nila niya ng pagabuntag nga nabunog na og napriso. Kaya nga naman kuno pa. Ay nisuod man kuno ni og laing bay sa ilang Ma'am Lorna ba. O nakita sa CCTV nga siya ang nisuod. Mong dihang ilang nakita si tiyo nimo, kitamangan kinig kulata sa mga silingan. Nga gigapos pa o binaklid o kipapriso kay nangawat ko no. Ha? Si Tiyo nangawat? Dili ginoon ko mo too, ana. Ingon lang tuod na ana as tiyo ninyo pa dili gyud na maghilabot og butang, dili na mangawat. Apan gibunog pa nilang maayo si Densyo.
Kawa man unta day sila nakuha nga butang sa posisyon ni tiyo ninyo nga nangawat. Unya, nganong gipreso man nila si Tiyo? Ngawa man kay nakuha nga butang nga gikawat pa. Nakita sa CCTV nga nisod si Tiyo sa usa ka bahay. Apan wa magdugay ni gawas ra sabdayon nga way da nga butang. Pero paggawas ni Tiyo, gikulatan na siya sa mga silingan sa gisud nga bahay ni Tiyo. Pero tig yung bunugan ni Tiyo ug ila pang gigapos binaklid o gipapriso sa kaso nga pagpangawat. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Nakita sa CCTV kamera nga nisod si Tiyo sa usa ka bahay, apan way nakuhang butang. Pwede pa di ay siyang kasuhan og pangawat, ana? Dili ba pwede nga trespassing lang? Ikaduhang pangutana, dili gid maayo og panghuna-huna si Tiyo, labi na kun malapasan siya sa kaon. Wa ba di ay konsiderasyon sa iyang kondisyon aron dili siya mapasakahan og kaso og mapriso? Ikatulong pangutana, sa mga tao nga nagtabang pagbunog kang Tiyo, pwede ba namo silang ikiha sa pagkulata o paggapos sa akong uyuan sa pagtuo nga nangawat kini, nga wa man gyoy nakuha nga butang si Tiyo? Ikaupat o katapusang pangutana, unsa may mahimo namo aron nga makalingkawas ang akong uyuan aning kaso nga iyang giatubang? Wa taon sa maayong panghuna-huna si Tiyo. Unsa may maayo namong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutanag, problema ang may punto legal, emotional, mga personal problem, family problem, problema sa inyong anak, sa inyong relasyon, sa inyong kaminyoon, sa inyong mga higala, no, mga psychological problems, sala. Ato ng pagahisgutan ug ako andam kaayo nga mo tabang ninyo, busa ayaw na mo pagdugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account nga kiniyang akong Suliran Official Writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay, kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga dili na ta magpabadlong please, labi na ang mga naa sa Cebu City, manghinaot ta nga unta in town. Ingnon gani tag stay home, stay at home ta. Remember ang kaning pandemic dili ni tiaw, no? Wa ni nagpasabot nga kay abi wa pa ta nataptan, di na gyud ta maabtan. Dini na to makita ang virus. Usahay ra ba? No, karong mga panahon na daghan kaayo ang carrier unya asymptomatic. Unsa maning asymptomatic mga suking tigpaminaw? Kanang wala gani nakasuway og walay gibati, no? Pero naa di ay nagdala-dala di ay positive di ay og COVID. Lisod kaayo nang ingon ana nga sitwasyon kay wa man ta kibaw muna magmatngon gyud ta, no? Mugawas gani ta kanang tungod nga naalang gyud tay tuyo, dili kay gusto lang ta mag standby. Kana ra bang general community quarantine, enhanced or GCQ, or kung ECQ or MGCQ or modified community quarantine, mag-remind lang in town ta. Dili pabaya pwede magdula-dulag volleyball, basketball. Kay contact sports manggod na siya, unya droplets manggod ning virus. So palihog lang, ayaw sa gyud kaayo ta magpabadlong sa ato ang baskin mingon mug narata sa atong tugkaran, no? Ayaw lang yun gihapon. Mupatuo lang sa takay para raman pud ni sa atua, okay? Og akong i-greet ang akong gwapo kaayo nga amigo from the Office of the Ombudsman, si Ramon Sia ug ang iyang mga igsuon nga si Richard Sia ug si Ronald Sia. Kusog kay kuno sila maminaw nato. Hello Ramon, how are you? I hope you are listening. Og sa imong mga igsuon. Nindot kining tingog kanis Ramon Sia, mga suking tigpaminaw, na sila'y banda kanang Kerara Band, pero murag wala pa kayo sila'y gig karon kay dili pa man gyud pwede ang mass gathering. But anyway, hello po sa toang mga suking tigpaminaw, sa mga nagkalaing-laing dapit, baskig namo sa inyong balay,
naminaw mo karon, daghan kayong salamat. Ana lang yun na, stay at home man, di ba? So, maminaw ta sa ato ang kini ang akong suliran. Ato ang letter sender gipadani sa ato ang official writers page sa Facebook. Atong tawgon sa pangalan nga si Joy. Si Joy ning suwat ni kay iyahang uyuan may diferensya manggugunos panghuna-huna. Labaw nagmagot man, magpataka lang yun kunog na lang og lakaw o magpataka og dagan-dagan. Og usa ka higayon nga nagutman, nga nung magutman man sa, di sa tingali pakanon. Pero sige lang, nakasulod kini og laing balay. Napasangin lang nga nangawat, apan, nakita sa CCTV nga nigawas ang iyahang uyuan nga way dala. Og gipabunog kini sa tag-iya sa balay og gigapos og pisi kay lagi kuno nangawat, gipapriso o gikasuhan og pangawat na. Labaw pa ning buang ang nimpatol buang, langtod pagkastorya mga sukintig paminaw. Unang pangutana, nakita sa CCTV camera nga nisulod si Tiyo sa usa ka balay pero way nakuhang butang. Pwede ba dae siyang kasuhan og pangawat ana? Di ba pwedeng trespassing lang? Okay. Of course, no, ang kana man kung mag-file tag kaso, magdepende mangyud-gud na sa nagkiha nato og ngadto sa piskalya kung matan-aw nila nga sigun sa pasangil nga gipasaka na ay kanang gitawag na probable cause basi naa sila laing ebidensya di lang ang CCTV nga nakaingon ang fiscal nga what you call this, nangawat gyud, no? So posible nga makasuhan siya. Pero of course, kung tanaw pod sa fiscal, kaya ang fiscal man gyud ang unang mo determine anag posible bang naay kaso or kung naay probable cause, nya mo man na nga masangat ang kaso kung makit-an gyud pod, no, nga naay probable cause kay nanguha gyud. Then kung wa gyud, no, kung wa gyud ebidensya other than the CCTV, unya sa CCTV makit-an gyud nimo nga walay gidala and walay laing proof, and tanaw sa fiscal, wag yun kawat nga nahitabo, then, madismiss gyud ang kaso sa nga gi-file sa iya nga pagpangawat. Okay? Now, ikaduhang pangutana, dili gyud maayo og panghuna-huna si Tiyo, labi na kung malapasan siya kaon. Wala ba di ay konsiderasyon sa iyahang kondisyon, aron di siya mapasakahan og kaso og mapriso. Okay. Ani ni, ang pagpasaka nato og kaso, lahi na siya sa konbikto, no? Unya, sigun sa kung gingon ni mo kaganina, na am gina certain stages, no? So, kung nag-file tag kaso, ato kita mo file, ana nga to sa fiscal's office. Ang fiscal, ang prosecutor, ang ilahang trabaho is pagtimbang-timbang, o pagtanaw, o pagdetermine, kung naabagi dakong puruhan, o dakong posibilidad nga, tinuod nga nabuhat ni, aning maong gipasakaan og kaso, ang katong akto sa pagpangawat. Na kung naa, dinha pa na ma-file og information ngadto sa korte. Muna na nga mingong ka nga na-file na gyud og kaso, napasakahan na gyud siya og kaso. So na siya pending case ngadto sa korte. Now, di man gud na mo matter at that time ang kanang sitwasyon sa pangutok sa imuhang Tiyo. Ana nga level sa pagpasaka og kaso. Nganuman, kay kitang tanan whether tarong tagpangisip or dili, mature or immature, bright or bugo, no? Hubog or dili hubog. At the time nga nabuhat na, tao man ta, nya kung tao ta, subject yun ta to rights and obligations, no? So, mapasakahan yun tag kaso, pero, ang kanang estado niya, usa na sa mga situations wherein, posible, nga dili ka mapriso o dili ka ma-convicted or ma-mitigated ka tungod kay at the time nga gibuhat nimo wa ka kahibaw or wa ka kasabot sa imuhang gibuhat, no? Meaning walay intention sa pagpanguha or pagpangawat kay kana man kung kaso kriminal mga sukintig paminaw. Usa ka importanteng elemento anang kasong kriminal is kanang intent, ang katuyuan, ang tumong. Ang kana siya naagi na sa imuhang huna-huna, meaning ang kanang kaso pagpangawat, manguha ka, kay ganahan ka, you have an intention to gain. Meaning ganahan ka nga maimuha na.
Ganahan kay imo ng kwaon, kay imo ng ibaligya, kay para makapangwarta ka na kay kwarta. Kibaw kang dil na imuha. Ana ba? Sumuna siyang intent na nana sa frame of mind. Now, it's something that kinahanglan nato siya i-prove. Sa state sa imuhang angkol, wa may intent. Nga naman, kay wa man, kung panalitan tinuod ha, nga takasuhan siya, wa may intention tungod kay blurred or dili man sakto ang iyahang panghuna-huna. So, walay intention. So, posible nga dili siya makonvicted. Pero makasuhan ba siya? Makasuhan gid siya. Kay lahi man na siya. Di man na, maingon ang pulis nga, buam din na. Di lang mo file kaso, di man na kay di man na trabaho sa pulis. Ang trabaho, ang naay duty ana to determine kung sakto ba sa siyang pangisip ug di ang huwis man. Okay? Ang trabaho sa pulis is peace and order and to make sure nga mafailan og kaso. Ikatulong pangutana, sa mga tao nga nagtabang, pagbunog kang tiyo, pwede ba namo silang ikiha sa pagkulata o paggapos sa akong uyuan, sa pagtuo nga nangawat kini, nga wa man gyud nakuha nga butang si tiyo? Yes, nga naman, because kanang pagpasakit nato sa atong isig kataw, no, nga wa na miligro ang atong kinabuhi, dili in the act of self-defense, is an act called physical injuries, nga dili man gyud ta pwede makapasakit sa laing tao, labi na nga wala man ta naunhan or gipasakitan. So, pwede gyud kaayo. Tama ka file, no? Unsa man mahimo namo aron makalingkawas ang akong uyuan aning kaso nga iyahang giatubang. Wa tay maayong panghuna-huna si tiyo. Unsa may maayo namong buhaton. Okay. Now, kung na-file na gyud or naa na gyud karon as we speak ang kaso ngadto either sa fiscal or naa na sa korte, kinahanglan na gyud na ninyong atubangon ang kaso. Kinahanglan gyud mo sa serbisyo og tabang og representation sa usa ka abogado. Kung maglisod man gani tagkuhag pribado nga abogado nga mo appear before you or sa inyong angkol ngadto sa korte or ngadto sa piskalya, pwede ta mangayog tabang sa public attorney's office, no? Kung asa dapit ang inyuhan na among gyud nay pao din ha para ang gobyerno mo'y muhatag og abogado para ninyo. Unya, ang kanang inyong tiyo, magsige man kibaw man daing mo mag-wild na or maglakaw-lakaw, magdagandaga, nagmagutman na, nganong pagutman man pod ninyo. Siguraduha lang pod in town siguro ninyo nga makakaon pod na og insakto og sa sakto pod nga oras kay para makontrol pod ug nya dili na pod na makakos og additional or another gubot ang inyong tiyo. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, stay safe, og maayong adlaw.